Straight to the point. Nang atong balikan kadali ni pamahayag ni BBM katutuang iyang suna, gamay lang ato lang i-rewind gamay ang atong mga huna-huna kay ni naman mga higala ron ang mga contractors, no? Mao man akong giingon nga kinis BBM kinahanglan nga iyang klarohon kung tinuod siyang seryoso niining iya karon pamahayag nga mura siyang nahimo mahigalang anti-graft crusader ani. Kay sa ako nang ginaingon kinahanglan iyang i-establishar mahigalang tinud-anay ning iya. Kay kinirabang iyang background mahigala questionable para ba ni nga anak siyang Marcos Sr. Straight to the point. So yan tinud-on gani nga makaingon ang mga tao nga lahi siya. Ha? Karon yan ang giinisyalan. Although ang mga tao tanan di pa gyud anak ka kumbinsido, pero yan ay mga contractors nga iyang gibutyag mga higala. Nya may taga-Sugbo gani di Sige sa di pa tamo atos taga-Sugbo balikan atos BBM ha. Katong iyang suna mga higala katong portion lang nga guni-guni di ini mga higala be. Atong balikan ko no names. Kani. Nag-inspeksyon ako sa naging epekto ng habagat ng bagyong Krising, Dante at Emong. Kitang-kita ko na maraming proyekto para sa flood control ay palpak at gumuho. At yung iba, guni-guni lang. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Fresh ha. Tanaw ha. Mamakpak sila mahigala mga congressman. Bisag sila mo oy. At na yung mga link mahigala gano'n yung mga projeka ha. May po kusog sa mamakpak makigalan. Klaro man nag-inspeksyon si BBM. Human sa bagyong Krising, Dante o kining tulo man ni kabagyo mga higala. Ogo niya, before niya sa iyang suna, ang bagyong Krising, Dante o Imong na timing yun before sa iyang State of the Nation address. Siya yun nag-inspeksyon. Nakakita siya sa grabing palpak na kuno'y mga niguho, sa to pa nangahugmak, og niya mahigalay guni-guni. Sa to pa palpak gani, niguho gani nahugmak gani, o niya guni-guni, but pasabot ghost project, huna-huna rin ang project wa, ha? Siyempre, doon na gyud mga higalay dakong anomalya kini. Ha? So, biliban ako sa mga congressman mo, may kusog mamakpak, ha? Atong subayon tanay mga kaigsunan ha kay bida ang Sugbo wa mapalkansi day oy. Nganong perti mambahaan din sa ato gamay uwan kusog mamubaha nga naa man kadaka man di ay sa mga flood control projects nga iya mga higalang gibubo para sa Sugbo. Hesus Ginoo ko. Angay ni mahigalan tan-awon gid ha. Kaya ito padayon sa BBM mahigala before tam adto sa mga contractors. Okay, padayon ko no names. Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Pakpak oh. Hasta ang nagkarakit nga pero pakpak. Mga kickback, mga initiative, errata, SOP for the boys. Kaya sa mga nakikipagsabwatan upang kunin ang pondo ng bayan at nakawin ang kinabukasan ng ating mga mamamayan, mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Namakpak ang mga wayhiya. Dipon tanan. Mahiya naman kayo sa mga kabahayan nating naanod o nalubog sa mga pagbaha. Mahiya naman kayo lalo sa mga anak natin na magmamana sa mga utang na ginawa ninyo nang binulsan nyo lang ang pera. Ala, tindog. Ang mga congressmen. Biliba, oh. Naulhis pagtindog si Martin. Hindi na maulit. So that this will not happen again. First, the DPWH will immediately submit to me a list of all flood control projects from every region that were started or completed in the last 3 years. Okay.
Mao to dong, sige dong. Okay. Now, karon mga higala ni ana ang mga contractors. Kay kini mga higalang mga di man lang ning flood control project, dili lang ni dito sa Metro Manila. Kung ikaw may BBM Daikin, una hatong mga provinces, ang DPWH sa dani ha? Una hatong mga provinces nga flood prone provinces. Straight to the point. Manang questionable daan ang Secretary's Department of Public Works and Highways. Questionable na lang ilang mga higalang pag-allocate anang kwarta. Kinsa may nag-allocate anang kwarta. Kinsa may dunay hands ana. Pag-allocate anang kwarta. Unahon ka ng Metro Manila, grabe din ha, may galang baha. Dito sa Cebu, mahigala, grabing baha sa Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu City, Talisay City. Ano ko kakita lagi sa QM Builders nga mga equipment nga naana diha nagtrabaho diha. Kaya ito lang agi kita katawa ha, pero umingon ang QM Builders nga, Atty. Rufil, may mo anha mi sa mong sibianan, kay mo istorya mi sa mong side. Open mi diri ha. Engineer Alan Kirante, sir. Wa pa ta magkita, kining ako way personalan ning akong komentaryo og ngani nang gawas man ni karon kay ni Amans BBM iya naman ning gibutyag wa ko magdahom nga ika apil man da ika Engineer Alan Kirante. Subayon tani, una mga higala ang Department of Public Works and Highways, Secretary Manuel Bunuan, giunsa man pag-distribute ang kwarta sa flood control. Ngano man unaha itong mga area gyud nga to ang problema sa flood control. Dahil dipindi lang kisay lakas dito indekin nga makakuha dito budget kisay lakas bisag way baha sa ila basta lakas mahigala may makakuha. Straight to the point. Kuyawa ko ng kalakihagod. Ha? Ano yung atong pangutanan dako og seryosos BBM ani unahon na ganyan ni Dok ning DPWH Secretary. Straight to the point. Nan kung way sa kining DPWH Secretary, sapod mo ay mutugan nga ako diri sir gitiunan gyud ko sir eh. Napugos ang gyud ko Mr. President og distribute ning kwarta mo nimo na didto na ko gipanghatag bisag dili sila way appeal sa top 10 flood prone provinces to aditong kwarta na tugpa kay di alagi namugos na ko ning uban ana. Unya kuan. Ano ba katugan siya? Kay siya man mo i-trusted mga higalang BBM Saro naman sad nang kalakiha. Straight to the point. Gitudlo ka gani diha nga Department of Public Works and Highway Secretary, meaning you are the alter ego of the President. Naani mo ang trust and confidence sa Presidente. Ngano di man ka makasulti kinsay kuan mo na kung dili ikaw may buayan nako ha? Secretary Manuel Bunuan. Og lalay po ka. O kinsa na imong gibahinang mga lalay po din ha. Dawa tay mahibo. Angay ka dihang wagi kay sus. Lingkod-lingkod ka sekretary niya. Pero kung wag kay labot ani, isulti na diha. O niya na mga contractors son mahigala. Kini di man kumutuo aning mga contractors o wa ni mga kahigalay na kakunik ng mga politiko. Kana pagkuhag budget at Malacanang dili basta-basta oy. Ha? Unya, it so happened nga ni ama ng Sugbo mahigala. Tapto man da ita sa Sugbo. Straight to the Now, point. atong balikan. So si Presidente Bongbong Marcos iya na ron gi-expose kining 15 ka mga contractors. Unsa ning 15 ka mga contractors? Biato sa basahon kuno names be. Kinsa ning 15 na raay, ha? Ang 15 na hinay lang kana. O kana lang para dili kayo mo kan. Basahon ta sa daan. Sus taga Cebu ba ning QM Builders. Doon ni sulti nako. Doon ni chat nako ba kay pag gawas gud ani, marbaliwa lang nako ba. Uy, mao din ning 15. Sus din ni chat nako nga Atty. Rufil kana bang QM Builders taga Cebu na. Mao ba? Taga Cebu din eh. Now, top 15 contractors with the most flood control projects. Laliman ka na. Number 1, Legacy Construction Corporation. Number 2, Alpha and Omega General and Development Corporation. Balaan pa nga Alpha and Omega. Bakit ang Ginoo mahigala niingon ako ang Alpha ug ang Omega. Why sinugdan, why katapusan. Kasi pasabot ini project nga why sinugdan, why katapusan ni project.
Kuyawa ini mga ngana mahigala oy. Ha? Mura man mahigala tiapa ikaduha, ikatulo. Uy, ikatulo. Saint Timothy Construction Corporation samot kabalaan. Ano sa mauwaw sa ilang mga pangano? Tanaw, ang number 2, Alpha and Omega. Muna ba na yung Ginoo mahigala nga ako ang Alpha ug ang Omega. Ang way sinugdanan ug way katapusan. Ikatulo, Saint Timothy, Jesus Ginoo ko. Ikaapat, QM Builders. Mo ni taga Cebu. Nangutana man kita ni ron. Sunod, ikalima, EGB Construction Corporation. Number 6, Top Notch Catalyst Builders. Number 7, Center Waste Construction and Development Incorporated. Number 8, Sunwest Incorporated. Mao nang gipanag-iya ni Saldico Indekin. Isus Ginoo ko. Saldico ang sinaligan ng higalang Martin Romualdez nga maoy nag-una-una pa ni mga higala og pa-impeach ni Vice President Sara Duterte. Straight to the point. Ya kabilib mahigala yung mga tawhanan no dili ulos na pangilog-kiluga no. Kini mga tawhana wa na ni hilas ani nila kanang di na ka murag mo ngilad paminaw ba ayaw kay murag kita umaorbay na itong binuhatan sa doron sa ba. Nagingon sa makapabor lang ay si Kuyawa. Number 9, Highton Construction and Development Corporation. Number 10, 888 Construction and Supply Incorporated. Number 11, Royal Crown Monarch Construction and Suppliers Corporation. Number 12, Wawaw, saan ni? Wawaw Builders. Wawaw Builders. Number 13, MJ Samidan Construction. Number 14, LRTK Builders Incorporated. Number 15, Road Edge Trading and Development Services. Straight to the point. Mao ni ang top 15 nga mga contractors sa flood control projects. Wa magpalupig ang taga-Sugbo mahigala nga contractor kay ikaw pat doon. Atala ni agi katawa-katawa, di pa kumukonklud mahigala unsang kalakihan pero ang giingon magong BBM nga klaro kayo nga do na mahigalay palpak, kini ang ni guho, gumuho sa tupan nga lumpag o do na mahigalay guni-guni, So si BBM may nagsulti ana. So mo na mangutana ta ining 15 ka mga contractors. Unya sa mga probinsya sa Sugbo o probinsya sa Pilipinas. Ang Sugbo dili kini flood-prone province. Dili sa apil sa top 10 nga dapat unta tagaag priority kining top 10 nga flood-prone provinces. Straight to the point. Buti pasabot ng mga probinsya nga problema gyud bahaunon gyud nga mga probinsya. So kung ikaw mo'y Department of Public Works and Highways, ikaw mo'y secretary sa DPWH, imo nang lookout nina mo pumoparbay pinakadako og budget ang DPWH. Sus Ginoo ko makapanguros ta mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Trillion ganing budget ani nila. Trillion ha. Og ikaw maoy secretary sa Department of Public Works and Highways, kasabot ka asa i-allocate ng kwarta diha sa tibuok Pilipinas. Ngano man nga gihatag man ngadto sa mga provinces nga wa gani maapil sa top 10. Straight to the point. Mo na question. So karon tanawa ra gud ang top 10 provinces nga dunay mga projects ani names, nabatan names. O mauna ni, provinces with the most projects. Nanawa ang mga probinsya nga dunay daghang proyekto, ana po ka probinsya nga dunay daghang mga proyekto mahigala sa flood control project. Nag-una gyud mga kahigalaan ang Bulacan. Dunay 668 projects in Dekin. Suswa magpalupig mga higala ang Sugbo. 414 projects, Straight to the point. 414 projects. Ato kunong kwintahon asa man repeater ni og kini ang QM Construction. Good morning QM Builders. Kini kamura man gyud naapil ani sa Cebu. Pwede ba ming matug-anan ninyo hain kay nakatong kwintahon ni og hain mag 414 man kuno inyong projects nga gidumala di Cebu. Unsa man ni basig makakita tag mga kanal-kanal lang aning kalakiha.
Asa man dapit ni? Ako din lang sa ako mamasangil sa QM Builders, ha? Pero ako pangutana, daghan na gud ani. 414 projects. 414 projects. Nga niya sa Sugbo. Di ka makaingon hangil ngiga kinsa may mga kamot nga nakahimo niini. Ngilngig kayo ang mga kamot nga nakahimo niini nakakuhag project ang Sugbo. Bisan og dili sa appeal sa top 10 nga flood-prone provinces. Dili sa appeal sa top 10 sa flood-prone provinces. Dili sa ang mga probinsya nga giila nga grabe mahigalang apektado sa baha. Pero nakakuha siya o ikaduha siya. Wa gid mo palupig dai sa kinamangay ang Sugbo aning kalakihan. Kinsa ka nga official ani sa Sugbo nga maayo mo dag kamang sa Malacañang? Man nakakuha ko ta ng project kadaghanan ko na. Ako og kitang Sugboanon, with due respect, kung kini mga higalag na dapat na klaro gini, tinuray lang, malipay man ta nga, maayo noon, nakakuha ta ng projeka. Bueno, depende di sa diskarte ni, tingali hinay ang ilang gobernador dito sa laing probinsya, ang atong gobernador diri abtik katos Gwen Garcia, kay iya pa maning panahon, abtik to nga gobernador. Masabot na to nga probinsya sa Sugbo kang Gwen pa maning panahon. Di man ta makaingon nga ang Cebu City nakakuha pila man kabok sa Cebu City ini. Kining 414 projects. Pila kabok sa Cebu City, pila sa Mandawi. Because ang nanginahanglan mga higala o project gyud nga baha, flood control, Cebu City, Mandawi City, Talisay City, kini mga higala ang Metro Cebu. Mo ni nanginahanglan og project pag-control mga higala sa baha. Straight to the point. Apil ang lapo-lapo. Mo ni mga lugar. So mangutana ta sa QM Builders, Engineer Alan Quirante. Alan Quirante may kanay? Engineer Alan Quirante. Kini ako engineer. Wa gini personalan wa man ta magkita pa gani, no? Wa mo ko kaila sa gini mo. Nakakita ko nimo ining picture lang. Unya ang akong nahibaw-an ani nga appeal man day ka. Mayo po ka mo diskarte di ay kini magag top 4 ko ninyo. Sa top 15 ikaupat ka. Unya sa to pamayo ka mo diskarte nga pagka kontraktor. Unya ang Sugbo sad masabot na to nga katos Gwen may to mo diskarte di ay ha kay ikaduha gud nga nakakuha ang Sugbo mga higala o daghang project. Atong suktan to si Gwen, hay man to si Gwen kaharon nag-opisina, to man to sa Oak Ridge, ha? Asa man yung mga project karon, ha? 414 ka mga projects ang niya sa Sugbo mag-iniphanay ta. Og 414 ka projects ang Sugbo day sa tubag kada lungsod dunay project. Kay pila man ka lungsod ang Cebu, pila man ka mayor gani, 51 mayors. Apil na mga higala ang mga cities. Remember, there are only 51 mayors in the province of Cebu, mahigala nga makabutar governor. Di ta kalimot ana because out of 51 mayors, only one mayor who supported Pambari 4 during the election. Kana si Nito Durano. Ang uban mga mayor man masuporta kay Gwen man silang tanan. Sa to pa mas daghan pa ang mga lungsod ug ang cities, mas daghan pa mahigala ang projects nga gibubo sa Sugbo. So ibutang ta lang kada lungsod, kada syudad dunay usa at least usa ka project day. Hala ha, Ginoo ko, asa man ni? Wa ba kanay mabilong sa giingon ni Marcos mahigala nga guni-guni? Ana mangutana balanta ba? Kini ni ang labi na sa QM Builders. Ang tag-iya ining QM Builders Engineer Alan Quirante sir. Og maingon ka nga muanhi ka sa CBN ng DYHP kay mo explicar ka labi pa sipa tadas dumanhog. Kay taga dumanhog man gyud ka sir. Ako kan taga microphone. Kay gusto ming masayod og pila man ka bilyon ang imong nakuha ani ning projeka. Nga matod pa sa atong nakuhang report nga kini mga higalang flood control project ni BBM niabot ba nig 545 billion pesos ang kantidad ani. So kining 545 billion pila may na kuha na to Sugbo ani.
Panahon ni Mike Rama, may sige man ito nga gira sa baha, gira sa baha. Wa siya kakuha dito bala dito sa Manila nga para igira sa baha. Pas kang giraha gyud ay no. Pero wa tan-aw ko sa Mike Rama murag wa makaapil ani day. No? O ang mga mayor lagi unta sa Mandawi, Lapu-Lapu, Cebu, kay kinamang magibahonon ug mahisgot kag Sugbo mahigala. Ang dapat tagaan diha og priority. Bubuan og pila ka billions na kay kinahanglan man taog di man kaya matud pa nila di dali ning problema sa baha sa Cebu City kay kinahanglan ta dako-dakong budget ani. So kaya na kung mga tagtabang sa national government. And indeed, the national government poured money for the flood control project. In fact, according to BBM, doon na mahigala 545 billion allocated for that project. Ngayon sa may natabuhay man na depit sa Sugbo. Mungutan nami QM Builders. O katos Gwen Garcia. Hain ka to magtago ron. Sulti ang mga Sugboanon hain man yung mga projeka. O QM Builders, so may laing kontraktor nga kung ikaw may kontraktor sa Sugbo nga naapil. Malagmit magtuo ang mga Sugboanon, no? Logical man mga higala nga magtuo ang mga Sugboanon nga kining 414 ka mga projects na anini mo, QM Builders. Straight to the point. Bisulti may kung dili ni mo tanan og namahin ka sa ubang kontraktor. Kay aron nga mas mayo nang kanang maklaro tani. Straight to the point. Kay ang giingon mga higala top 2 man ta. 414 ka projects, flood control projects ni sa Cebu. Hain man ni dapit. Nya kanang 414 ka projects. Ikaw raman usa kontraktor QM Builders na apil niining sa nationwide, ikaupat man ka. Magduda mga tao o magtuo mga tao. It is very logical that the people of Cebu believe that these 414 projects na anini mo. Di ba hindi logical man day? Considering base sa record 414 ka projects, flood control projects, ang niya sa Sugbo gi-implement. Sumana mangutana mihain man yung mga projeka. O kining mga project na anini mo, QM Builders, kay ikaw man usa nga Sugboanon nga nakaapil. Makaingon mo sa mga, kung ano ni, sana all? Tiba-tiba, dahil naghang project, tiba-tiba, giday, no? Straight to the point. Now, atong balikan, mga higala, ha? Kay video, kinini ang, kuha nga project, oy, nanamang taga, number 2 man dito sa Sugbo. Problema man tanda ko, inig baha-baha, day. Dako mang problema ang Sugbo, uwan gamay, dakong baha. Nga naman nga, waman masolve ng baha-baha na to, nga kadaghan ba di ay ini, kadako ba di ining, kadaghan ba projects na flood control nga ni sa ato. Ang akong pangutana, nga to, I don't want to accuse as early as now mga higala, ni ining QM Builders. I'd like to clarify, I don't want to accuse you, QM Builders, of being involved in corruption as this early stage of the investigation. Pero mangutana ta ba nga, kinini ang unsa man gyud sultihin mi. Ngilngiga no? Ngilngig kayo, makapangutana lang ta. Unya considering mahigala nga province of Cebu nakakuha na ni kadako. So unsa may katos Governor Gwen Garcia, unsa may role ato niya, unsa may papel ato niya in securing these projects? Straight to the point. Kaya ang uban gud nga mga flood-prone provinces, wag ko kakuha. But ang Sugbo may kada kakuha, God. Ngilngig ito sa Gwen, no? Kinsa may ngilngig ito sa Gwen o napahilain diha nga ngilngig nga kauban ni Gwen or kinsa pa? Besultihin ko naman. Straight to the point. Kay kining, taruho na to, kining nga figure, muna akong gi-invite ang QM Builders, open ta des DWHP, kung mo aray mo, ma-explain mo des kahanginan, ma-explain nun ta mo. O naon sang kalakihan Sakto ba ning figure nga 414 projects? I will give you the benefits of the doubt. O moingon mo na nga, Atty. Rufil ka ng 414 projects, di ka na tinuod ay, naabot na mo, dili, 100 ra gyud. Or 20 ra gyud ka project, ka naas dumanhog, naas sakuan na ba? Resulti economy be, 414 projects good.
Could you just imagine that for Cebu? As per records, doon ay 414 projects given to Cebu. And considering that only QM Builders is listed as the contractor gikan sa Sugbo mga sukid dig paminaw, am I correct in believing that all these projects are implemented by your company, QM Builders? Straight to the point. Am I correct in believing? I'm just asking. Sakto ba ko sa kong pagtuo nga kining 414 ka projects nga para sa Sugbo, nya kamura may contractor, QM Builders, kamo inyo gid ani makaingon ng mga tao sana all. Wa pa man ko makaila gining Engineer Alan Kirante, wa pa may makita sa ano niya. Nakakita ko sa picture sir pero magkita ta sino kanindot kayo ng kiss-kiss ta si mong kuko no. Ano ko bangutan na inyo na ginigisolo ninyo sir? Believe ba no? Or baka doon na kay mga subcontractors ani? Could you tell us if you have subcontractors? Kung ang answer yes, ang akong sunod pangutana, could you tell us who your subcontractors are? Kinsa ning mao mga subcontractors kay para ba lang maibaw ba sad mi ba nga wa ginya suluha na misik-pisiksan mo sa uban? Ini bitaw interesadong katawhan ining 414 flood control projects. Makasulti ba kanamo how much money is involved in the 414 flood control projects? Straight to the point. Mura may transparency ni kalakihan ni. Ang project may flood control 545 billion. So out of 545 billion, pila man ang nakuha para sa Sugbo ana? Ha? Kana ba dakong pangutana ba? Dili ko mamasangil dayon o corruption sa QM Builders sa pagkakaron kay wala pa man ang investigation pero sulti economy be. Sulti mi giunsaban pagbidding ang bidding process ini naman gi ibid magyud ni. Believe ko nga kamo gyud daog ining 414 ka project sa pagbidding daogin mo ani. Dili ko mamasangil og corruption as of now pero og magkita mingguin ani og magkita meaning Engineer Alan Kirante mingon ko nga pakiskisa ko sa inyong kukobe. Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Number 1. Alasan 9:18 na mahigala sa Banuban karon ning atong tulumanon ning inyong tulumanon. Straight to the point. Daghang mag-ingon ako nga pahisgutan pag kuno si Vice Ganda, ha? Sige ato lang hisgutan kulo ko bilduhan tala na pipila ka kuan karon. Pero sa dili pa mahigala ato sa tagag pagtagad kay ni kadto bitang pamilya sa naigo in town ang ilang amahan sa kilat. Pagkaigo sa kilat mga higala namatay ito. Nya nangayo man tagtabang sa atong mga listeners. Nakakuha gyud ta og kuan lahi tong gahapon ha katong nalumos. Pila man to nalumos Inday Maris? Pila naman ito nakuha sa nalumos? Atong update sa ito nalumos kagahapon 48,000 na. 48,400. Unya kadtong ako mo tagag-update kay gusto man ta nga transparent man ning ato dinhi. Wa may trampas ning ato. Og pila ito nakuhang kwarta gikan sa atong mga kaigsuonan atong isulti. So ang gahapon itong nalumos in town nga nangay tagtabang may abot tag 48,000. Kadtong milabayng semana man to naigo skilat. Ang atong nakuha nga kwarta ni abot 112,000 day. 112,000. Ato ning ihatag sa pamilya, no? Sa pagkakaron, no? Mao nga kini ni asa man si Inday Aida para ato ning kuan kay di naman niabot naman pamilya mga kaigsunan. Kay ngano nga akong ipahatag yun siguro rong adlaw kay ugma na magod ilubong, no? Mao na nga napas ni mga bayranan, mao na nga ako ni mga higalang kuanon kini ni ang mas maayo nga mahatag na to daan ron unya para nga inig ka magamit nila ron og ugma atol sa paglubong taon, no? O sige, asa man si Inday Aida ato sang putlon gamay itong komentaryo balik taro to taos itong komentaryo kay kining QM Builders mga higala bida wa ko kailain way personal ning ako pero kining kadakua ining kwartaha involved sir, no? Ha? Unya believe ko nga ngano nakakuha kag 414 ba? Believe lang ko. Ang ako ba nga o bakasulti ka ana kiskis ta si mong kukupo na ni.
Ang ato na god nga, kiskis na gutas kuko god, ana, no? Kunya, kinsa ning opisyalas gobyerno, kay sure, mangitaan nga doon nagay, nakakuha na kay private man mo, QM Builders, sa to pa private, magkontraktor mo, so doon ay mga nagbakir, nga mga politiko. Kinsa ning mga politiko, ha? Straight to the point. Kay, bida, karon ko kay bao mga higala nga, asa man tong, asa day na sa mga nga names, QM Builders po na nagwan, daghan ko nung QM Builders mga heavy equipment sa asa sa probinsya. O matod pa nila mao paborito ni Governor Gwen Garcia nga kontraktor. Adi isa ko basta-basta magkatuo pero mo ilang sulti. Straight to the point. Ay daghan man ni taga-Duman, basig paborito kay taga-Dumanhog man. Nya kato si Gwen Migla taga-Dumanhog man to. So kaila ni nila, no? O niya kini ni ang tag-iya da ini mahigala ginganlan og engineer din sa Alan Kuandang, engineer ni Alan Kirante. Engineer Alan Kirante mooy tag-iya natukod ini 1992 pa kining QM Builders. Nagsugod po ni sila day humble beginning po ng ila. Kaya nagsugod sila mga higala dito sa poblasyon Dumanhog. Nag-operate sila as supplier sa mga hardware and construction materials dito sa poblasyon Dumanhog. Diya sa magsugod kanang baligya may kala mga construction materials hangtod nga nakaingon sila nindot man daing pamaligya construction materials dako magaginansya di ay kay. Pagtanaw nindot man daing negosyo ha, mi-expand sila, nagtukod po sila og laing tindahan dito sa Ronda, Cebu. Straight to the point. So gikan sa Dumanhog ato sa Ronda. Pagtanaw nila sige pamaligya, so mas dako pa magyukita og kitay kontraktor. Moto nga naka ideya gyud sila nga sila na mo inang kontrata. Nagsugod ang ilang pagka pangontrata mga kaigsuunan. Yan ang 2003 na sila na mo kwan mga projects kalsada na dawat na sila. Antod nag-anam-anam. Ug wa na maha sa tibok Pilipinas, ikaupat sila mahigalan nakakuha ni ining sa top 15, ikaupat sila. Dili basta-basta na